Ga, kabaw na ka sa balita. Wala pa sa taon dong. Kaya nga naman di ay. Abi man ako gibasa ni mo tong newspaper kay mong dala. Ay wa, oy. Ako naman gutong giilo. Kay nahutan, betang tisyo. Kadamak pa po ni mo, oy. Kay unsa man di ang balita na kabutang dito. Ay da, awa daw ko na maugkat ang naputol nga ulo sa tao nga nagbitay sa dako kay punuan sa mangga. Agay! Kakuyo ko na ng balita ah. Ganong wapan maugkat. Kay mangluwa man daw gud ko, no? Abi ni mo no? Mas butuo pa ko nga ang putol ka kamutong tel ang dili maugkat. Kay nga naman. Ikaw ko rin patira ng sukmagon. Imo pa rin ugkaton. Tay, giaway ko sa kong mga amigo sa gawas, tay. Ila kong siging sawayon nga, buktat ko na ka. Mao ba? Nayaw ka bala ka, anak. Tudluan ko ikaw judo karate. Aron sa ingon, kung mga naway gyapon sila, karatihan ayon. Tay, gisaway na pod ko, tay. Naunya, wala na mo gamita tong judo karate nga akong gitudluan ni mo. Ako man silang gipang karate, tay. Gisaway na hinuong ko nilag ninja turtle. Puro lang kasaad nga mangita kag trabaho. Hangtod karon, wala lang gyapon kay trabaho. Kay bao ba kang wala tay makaon? Ako'y mangitag trabaho. Mga apply day nga gabiin naman ron. Ayo! Hala, daghan lagi kag dala nga groceries day. Susdong, kung wa pa ni manghapdos, di pa ni mao.